Nakaplagan sa mga lumulupyo, dapit sa Kinalumsan Bridge, dalan si Padilla Barangay Bambaling ning Dakbayan sa Sugbo. Ang gingong patayng lawas sa puya ko na fetus, pasado alas 11 sa buntag ni ato Domingo, Pebrero 15. Sumala pa sa saksi nga si Robert Digay Bacos sa pagiginabi ni Inis Bomboradio Cebu News Team nga nakatabi pa niyang lalaking milabay og plastic bag sa mga dapita sa diyang nangutanag kini kung mahimo bang mudam oka og basura ngadto pang ni adtong Biyernes sa gabi Pebrero 13. Nabantayan ni Bacos nga sa wala pa niya gilili ang maong ginudahang plastic bag kay adunay laing kauban na ang miabot sa dapita. Kaniya doon na mo tulo lang og kalit ang iyang luha hinungdan nga sa pagpangaykay ni ini aron mga lakal para patimbang sa junk shop pag Domingo sa buntag kay didto na niya nakita ang makalaluoy nga puya nga putos o panapton sulod sa plastic bag. Daling nangayog tabang sa og atensyon si Bako sa kapulisana og mga wanis barangay aron asikasuhon ang nahitabo sa patay nga puya. Nakakuha ko sila ng mahita o panglakal. Ako nakita plastic na pasukan ng panakitong ba. Pagkuhan ako, paglili ng pag-isi sa pagkuhan ako sa plastic pag-isi. Pagkuhan ako sa panakitong bata naman eh. Bata ako sa bang mana-mana. Nawag sa barangay, mga kuhan, pulis, antod na kuhan. Kaya ako magdawam na mga ito, bata dito gilabay itong pag-iyon na kayo. Ako mag-expect na bata dito gilabay. Si Robert Digay Bacos saksi sa panghitabo. Samtang sabing sa otoridad kay padayon ilang pagsusi sa pag-ilas gitumbok nga milabay sa mga plastic baga. Di kay kataong sakay daw kini sa e-bike ug sa pagsibat padulong sa sawang kalero ni adtong Biyernes sa gabi.